Kay ang iyang pagpakamatay sa krus, dili ito alang sa mga buutan ba nga mga tao. Alang to sa mga makasala. RAM Heavenly News Radio. Tito chapter 3 verse 6. Nga kanato iyang gibubo nga madagayaon gayod, pinaagi kang Hesukristo nga atong manluluwas. Kinsa di ay ang atong manluluwas? Si Ginoong Hesukristo ang atong manluluwas. Wala na nagpasabuta nga kung unsay imuhang gibarugan, dili si Kristo imong manluluwas tungod kay dinhi sa bersikulo 4 sa Tito, nagisgot dinhi sa Dios nga atong manluluwas og ang iyang gugma alang sa mga tao. Ikaw karon nagtan-aw, apil ka nga gihigugma ni Ginoong Hesus. Apil ka nga iyang gibubuan sa iyang gugma dihang nagpakamatay siya sa krus tungod nimo, tungod nako, tungod sa mga tao nga iyang giluwas. Busa wala tay angay nga mujudge sa mga tao karon sa kalibutan nga kamo di mo maluwas. Tungod kay ang Dios nga atong manluluwas alang sa mga tao. Wala man din higiingon nga alang sa mga taong buutan. Kay ang iyang pagpakamatay sa krus, dili ito alang sa mga buutan ba nga mga tao. Alang to sa mga makasala. Busa takos kay na tong tawgon nga manluluwas. Walay lain kung dili si Ginoong Hesukristo lamang. Kana lang yun. O sa sunod atong sayron, si Ginoong Hesus ang atong manluluwas, kinahanglan nga mosunod ta sa iyang makabalauran. Iya gutang gipakamatyan sa krus. Kinahanglan nga mutuman ta sa iyang makabalauran o kinahanglan nga sundo nato ang iyang mga binuhatan. Kung ikaw nag-angkon nga si Kristo ang imong manluluwas, nan pinaagi sa gugma, sundo nimo ang iyang mga kabalauran. Ang Dios sa kanunay magapanalangin kanatong tanan. RAM Heavenly News Radio. RAM Heavenly News Radio.